simrang hilin eh. Madong buntag, madong adlawng pista ni Senyor San Agustin. Kaya kami nanay. Kaya adlaw malaging Senyor San Agustin, mga tumis among kapilya. Sa dupa man, hinihiramig baklay. Alas 10 kag misa nay. Alas 9 na. Kapag alas 9. Sa dumi kayo makalingkod may kinarabay mga kuan ron, makakita mis mga bagong kami doon. Bisa ba? Bisa ba? Kas nun? Duha mo kunigas nun ron. Dua? Anak ko nung pilo laki, si Rule, o sila anak ni kuan, Ruli kita. Marluti. Basa ang ruli. Nagamayag ko no. Aw, makita nato ragon sa akin sa pangkaslon. Yun dyan na, di sa gamay mo di ka pang motor na, kaya init na na. Ako unza, manghapit-hapit ko. Bitaw. At ko skalakan sa may hapit. Bitaw dyan palis, uli ka lingawan, maninda na pagkoog. Salad. Basa ko ang ruli dyan. O gusto rin isa salad. Balaw. Sa tindahanan. Isa pa salamat sa tanamagreso ng nagawad. Salamat po sa pagkakasali sa Agustin. Pamisa sa kalag nila ni Martin, Adelaida, Italiano, Carmelita, Antonio, Pamila Grace, o Tito, sa tanamagkalag sa purgatorio, nagpapisa na pisang uliban. Isa pa salamat sa tanamagreso ng nagawad, na pinapakakita ni Senyor San Agustin. Sa mga kaso, masasas na kanang sa langit, nagpamisa, alakita, ayuban. At isa pa salamat sa kanang magreso ng nagawad, sa paglawak o sa maayong trabaho. Manisa usap sa kapitan sa Agustin, halal Inila Motel. Isa pa salamat sa kanang magreso ng nagawad o panisa sa kalag nila ni Emiliano, Hinirosa, Andreo, Kevin, Victor o Dominador, halal Inila Ayuban. Isa pa salamat sa kanang magreso ng nagawad sa itong labawang pakagagahon sa kanisa ng San Agustin. Pamisa sa kalag nila Munyan, Kanya, Gaudicio o Bonifacia, nagpanisa sa Elisa Borado. Oo nga. Di nga wala pa di mabili. Misa pa salamat sa tanang magrasya nga nagawat, tanang mga kalampusan o mga kapatyasan o panisa sa kapisan ni San Agustin. Panisa usap sa makalag nila ni Ramon, Francisca, Nador, sa makalag at tanan sa purgatorio, gikan sa Habanan. Misa pa salamat sa tanang magrasya nga nagawat sa labang makagagahon, ilabi na sa kapisan ni San Agustin. Isa usab sa makalang nila ni Andres, Santos, Claudia, Asterio, Jacinta, Domingo, Egvedio, Maria o Estefania, gikan sa Antipas family. Pamisa pasalamat sa tanang magrasya nga nadawat o pamisa sa kapisan ni San Agustin. Pamisa sa makalang nila ni Pascual, Marciano, Gregoria o Patricinia, hala de Arsinia Felicio. Adunay mga tao nga kuduray manggihatahon aron sa hilo magawngan nila ang uban.
Aduna say mga tao nga gamito nila ang pagserbisyo kunuhay, magtutukod aron lang madali ang uban. Aduna pagayoy ubang mga grupo, mga kapunungan nga magbuknag mga sitwasyon aron lang moagaw sa atensyon gikan sa matuod na isyu aron pagtabon sa katuyuan ug sayop nga mga binuhatan ug bisan imatarong ang kabangis, ang mga pagpatay, bisan ang gubat. Daghang mga tao maghuna-huna nga makaikya sila nga dili sila mabantayan. Naguna-una sila nga ang mga tao nga naglibot kanila wala masayod sa ilang pagkakaroon o pagkadili matinud-anon. Nakasinati kita niining matanga sa mga tao nga may pasupot o makapahimuot nga hulagway lahi sa tinuod nga anaa sulod sa ilang kaugalingon. Kining tanan mga paagi aron ilaron o liglahon ang uban alang sa personal o hinakog nga katuyuan. Usahay makaila kita kanila apan sa uban balisod sila ilhon. Wa gyud mawad paglaom ang iyang inahan. Kisa iyang inahan? Santa Monica. Wa gyud mawad paglaom nga ang iyang anak mabag-o. Pila ka tuig nga niluhod ni Santa Monica. Pila ka tuig nga nag-ampo sa Ginoo nga mabag-o ang iyang anak. Unya ang nakaanindot kay si San Agustin, iyang giablihan ang iyang kasing-kasing para sa Ginoo. Mo lang sa dihang nakasud ang Ginoo na bag-o ang iyang ginabuhi. Kaya grabe ang iyang pagbag-o. Di lang simple ka pagbag-o. Nahimo pa siyang inila sa atong simbahan. Inila, dili lang sa katilingban, kundi inila atubangan sa Ginoo. Kay siya usa sa mga haligi sa atong simbahang Katoliko. Daghan sa mga pagtulon-an natong Katoliko sinulat ni San Agustin. Kay gilabdagan si San Agustin sa Ginoo nga magsangyaw sa mga pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga libro na iyang sinulat. Mao bitaw na nga ang ngalan na Agustin, kung sa may meaning sa ngalan Agustin. Okay. Di ko sure mo sa Agustin. Kung sa may meaning sa Agustin. Pwede ang naman sa kalendaryo. Opo. Ha? Kung sa may meaning Agustin. Ay, murag plato na may ibang gihulay na. Ha? Kung sa may meaning Agustin. Okay, ang pulong Agustin, gikan sa pulong Augustus, buot pasabot, great or magnificent. O sa mga great? Ha? O sa mga great? Inila, bantugan, dakong tao, bililhon na tao, sikat na tao. So walang ang pulong Agustin is the great. Nahimo siyang inila sa katilingban ug labaw sa tanan. Nahimo siyang inila sa Ginoo. Karon nagdibusyon man sa Agustin, mao pud unta ni atong panganduyon. Nga mahimo pud unta tag inila. Unya ang pagkainila o pagkabililhon nga atong ipangandoy, dili lang unta kalibutanon nga pagkainila. O kitang tanan nga mga lumulupyo sa puti o sa mga namista na karon sa puti, pagtakaran sa tanan. Salamat kayo. Kaya salamat po sa mga ninong o ninang sa atong bagong pinasal, no? Salamat sa inyong pag-saksi sa ilang pagdinyoon. So karon ang gihan niyo si Jose Jr. o si Marjorie sa pagatubang sa mga tao at ubang sa camera woman, andan. Kameraman niya. Andan.
Okay, so atubang ng duha, Jose o Marjorie, atubang. Ibutan sa ng okay. Guliti ang duha ka kamot ni Marjorie, eyes to eyes. So, saglit ninyo naman yung duha, inyo ipakita sa katulingban ang inyong first kiss, itimpat ko na ninyo. Mag-ihap ko 1, 2, 3, una pa mo okay. Ha? Okay. 1, 2 and a half, 3. Okay. Hindi pa naman kaya na niya. Yeah. Isa pa. Ada na bisa sa mag-ibog na ta. Ikaw, sa pasalamat ninyo. Human sa isa, isunod ang pagkamunyag. Kanya sa dili mo mga proteksyon, umupirma una mo sa inyong namari kontra. Okay? Salamat sa tanan. Malindo. Ang ginawa na ata ninyo. Umalala.